Mayong buntag kanimo igsoon. Samtang naglakaw ko diri sa downtown Disney, nakanahon ako nga ang kinabuhi sama ra gyud sa usa ka panaw. Aduna kitay mga adlaw nga malinawon, aduna po'y mga adlaw nga lisod. Apan bisan unsa pa ang atong magian, adunay usa nga dili gayud mobiya kanato, ang Ginoo. Sa akong kaugalingong kinabuhi, daghan kog nagian nga pagsulay. Na ako'y mga pangandoy nga wala dayon natuman. Na ako'y mga kapakyasan nga nakapasakit nako. Ug naapoy higayon nga nakapangutana ko sa Ginoo, ngano pa man nga kinahanglan pa ni nako magian. Apan karon, sa dihang akong gilantaw ang akong agi, nasabtan nako nga ang tanan adunay katuyuan. Walay usa ka luha nga wala makita sa Dios. Walay usa ka pag-ampo nga wala niya nadungog. Ug walay usa ka pagsulay nga wala niya gamita aron himuon kitang mas lig-on. Mao bitaw nga nagaingon ang Roma chapter 8 verse 28, og kita nahibalo nga ang tanang butang magtinabangay alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma sa Dios, ni adtong gitawag sumala sa iyang katuyuan. Tanawa, wala giingon nga ubang butang lang, kundili ang tanang butang. Bisan ang kapakyasan, bisan ang kasakit, bisan ang mga adlaw nga murag wala ni paglaom, ang tanan mahimong himuon sa Dios nga usa ka panalangin kung magpabilin lang kitang matinud-anon kaniya. Usahay dili dayon tang tubagon sa Dios sa paagi nga atong gusto. Dili tungod kay wala siya naminaw, kundili tungod kay adunay mas maayo siyang plano para nato. Samtang nagtan-aw ko sa mga pamilya nga malipayon, sa mga bata nga nagdula, ug sa mga tawo nga nagkalipay aning kalibutana, nagkahinumdum ko nga ang tinuod nga kalipay dili makita sa kwarta, sa nindot nga lugar, o sa mga butang nga atong napalit. Ang tinuod nga kalipay mao ang kahibalo nga ang Dios nag-uban kanimo bisan unsa pa ang imong kahimtang. Basin karon adunay naghilak apan wala lang gipakita. Basin karon adunay nagtanaw ani nga video nga gikapoy na. Basin adunay gusto nga muhunong na sa iyang kinabuhi. Kung ikaw ka na igsuon, gusto na kong isulti kanimo. Ayaw pag-undang. Padayon lang. Kay ang imong kahimtang karon dili na mao ang katapusang istorya sa imong kinabuhi. Nagaingon ang Isaiah chapter 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay ako nag-uban kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ko ikaw, tabangan ko ikaw, o kuptan ko ikaw pinaagi sa akong matarong nga tuong kamot. Unsa pa may atong ikahadlok kung ang Dios mismo ang nagkupot nato? Busa, ayaw ikumpara ang imong panaw sa panaw sa uban. Lailahi matag oras. Lailahi pud tag katuyuan. Ang importante, padayon ta nga nagsalig sa Ginoo. Padayon ta nga nagampo, padayon ta nga nagabuhat og maayo, ug padayon ta nga magpasalamaton bisan sa gamay nga panalangin. Kay usahay, ang mga butang nga atong giisip nga delay, mao diay ang paagi sa Dios sa pag-andam nato alang sa mas dako nga panalangin. Mao na igsoon nga dili nato pwedeng unhan ang Ginoo o ang atong Dios sa iyang plano para sa atong kinabuhi. Salamat sa inyong pagtan-aw. Hinaot ko nga kining video dili lang magpakita sa maong paglaglaag apan nagpahinumdum usab nga ang kinabuhi usa ka panaw nga mas nindot lakpon kun ang Ginoo ang atong kauban. Hinumdumi, kung ang Dios ang nagagiya sa imong lakad, dili ka gayud mawala sa dalan. O ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Maayong adlaw kanimo. Salamat.